sugaton dito niya sa kalangitan upang sa manulundang panon. Hulahan ng makamit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit kay mamakwit naman sa langit. Halaot ang nakatulog pa sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, ito sila magapanghupaw. O Edson, ikaw akong nasigon sa pag-alagad magpadayon. Arunon niya imong maangkon ang bulawan nga purong-puro. Alaot katong mga pamilya sa pagtuwa makahiusa. Asawa raon niya'y malalim o gamba na mahabilin. Bulahan ng makamit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit kay mamakwit naman sa langit. Halaot ang nakatulog pa sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, ito sila magapanghupaw. O Edson, ikaw akong dasigon sa pag-alagad magpadayon. Arunon niya imong maangkon ang bulawan nga purong-puro. Alaot katong mga pamilya sa pagtuwa makahiusa. Ang banaraon niya'y malalim, ang asawa mahabilin. Bulahan ng makamit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, ito sila magapanghupaw. Mayong gabi ay natong tanan mga higala, adlaw karon nga Domingo, pizza, unsa na mataron, pizza cheese man ta karon, no? Oh, okay, pizza cheese na dito karon sa bulan sa kuan sa July. So paspas kay mga higala ang ato ang kuan ang atong mga adlaw nga kanini ang naglabay sa ato ang kinabuhi, no? So atong milabay mga higala nga mga usa ka semana kapin siguro, taot-taot ta gyud mga higala nga wata diri maka himo sa pag padayon sa ato ang kuan, usa ka semana gyud kapin tungod sa ato ang kinini ang trabaho. Kay ako gyud mga higala sad ang nangunay pag-construct sa amo ang kinini ang room na mo mga higala sa kining unsa tawag ani sa ato ang library o usab sa ato ang usap pa gyud karon para sa computer lab na to. Muna nga wa kita dayon mga higala makabalik sa ato ang programa dinhi sa social media mga higala tungod sa ato ang kabisi, no? Nya may tagkabisi ra gyud mga higala, siyempre abot yung panahon na to kay medyo idad-idara na punta, no? Panakit sa kalawasan, grabe pamaol muna mga higala nga ini ka gabi imbis magwali pa murag magkapoy magyud. So wa kita ka kuan, wa kita maghigala nga pagkapadayon sa ato ang tuluman sa social media. So salamat karon nakabalik ta mga higala, naka kuan ta karon, nakahigayon ta karon ang ato karon mga higala nga mga pagpantimbaya o pagkumusta usab ngadto sa ato ang mga viewers nato sa Facebook o usab mga igsoon. Siyempre ato po nang ipaabot mga higala po nga to sa YouTube nato, ato mapod ni siyang i-download din tapos ato pong i-upload sa YouTube. Muna nga sa tanan nga nagasunod nato sa Facebook o sa YouTube, atong gipadangat ang ato ang pagpantimbaya mayong gabi ka natong tanan o sa bisag unsang orasa nga ato ning
makit-an pananglitan ang ato ang pag panghinaot mga higala nga ang matag-usa nato mag makasinati kita sa gitawag og kahibulungan nga grasya o pagpanalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay mao man gisulti kun sa Ginoo mga higala, matud pa diha sa ato mabasa sa Bible, no? Kay kini ato programa mga higala diri sa social media, nagisgot magita dinhi mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay mao man ay pinakamahinungdanon, matud pa sa ato mabasa sa Pinadaya kapitulo 1 bersikulo 3, matud pa niya, bulahan siya nga nagabasa og sila nga nagapaminaw sa mga pulong ni ini nga propesya og nagabantay ni adtong mga butang nga nahisulat dinhi niini kay ang kapanahunan haduol na. So bulahan ang nagabasa ug bulahan pud ang nagapamati, no? Muna nga dili lang kay ako mo ino bulahan, pag imong kaning bulahan Ginoo may gasulti an higala, buti pasabot nga di gina mahitabo nga masayop, no? So mayong gabi sa ato ang mga kuan nato sa atong mga kahigalaan ug usab sa atong mga kuan dinhi sa Facebook, no? So mayong gabi gyud sa tanan, no? Bisan pa usab pud itood sa ato ang pinaka una nga nag-like nato karon, no, si Ma'am Angel Lusada. Mayong gabi nimo diha ma'am sa imuhang pag-like sa ato a karon nga YouTube, no? Sa tanan gyud nga mo like og mo view sa ato ang message mixon, atong ipadangat ang dugang grasya ug pagpanalangin sa atong kinabuhi, no? So sa di pa ta mo proceed mga igsoon, di pa ta mo basa sa ato a karon nga kinini ang kuan, di pa ta mo basa pud mga igsoon sa teksto nga karon atong i-discuss karong gabi, maminaw sa punta mga igala og mensahe. May kalabutan minsay sa awit mga isuon nga may kalabutan aning unsa gyud ka mahinungdanon ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Atong patalingugan. Jesus nagpakatao ug namatay sa Kalbaryo, aron ang tanan mo tuo ilikog man sa imperno. Ang tanan mo tuog kaniya may kalipay o kasadyang, ang mga budlay o kalisdanan ining tanan mahanaw na. Suhon-suhon sa kasakutan, sa kasaka sa kabukiran, pasanlukno sa mga karga kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan, kitang tanan pagkagantihan sa kahagupin o hatan ning kalibutan. Mao kini ang kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo, baha ulan ang tusulang subay-subay sa kasapaan. Apan ito sa unahan kalagka nato giandam, dada sila sa pagtuo sa manuluwas kang Kristo. Suot-suot sa kasakutan, sa kasaka sa kabukiran, pasanlukto sa mga karga kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan. Mayong gabi po na ito ni Ma'am Christy Galon, no? Diha man siguro ni sa makaroon ma'am, nawarag na ama ka diha siguro sa nakalimot ko kung saning unsang barangay ni si Ma'am Kuan Inday, no? O ni isa sa mga naga bantay sa iyahang estudyante namo diri sa una mga igsoon, no? Mayong gabi ni mo diha ma'am. Apan ito sa unahan kalagka nato giandam, dada sila sa pagtuo sa manluluwas kang Kristo. Suot-suot sa kasagutan, sa kasaka sa kabukiran, pasanlukto sa mga karga kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan, kitang tanan pagagantian sa kahagupin o hatan.
kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo. Baha ulan at tusun lang, subay-subay sa kasabaan. Apat ito sa unahan, kalag ka na tugiandam. Dada sila sa pagtuo, sa manluluwas kang Kristo. Suot-suot sa kasagutan, sa kasaka sa kabukiran. Pasalukdo sa mga karga, kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan, kita tanan pagagantian. Sa kaagubinuhatan ning kalibutan. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran. Pasanlukdo sa mga karga, kay si Jesus iwalita. Aron matapos kining tanan, kita tanan pagagantihan. Saka ako binuhatan ning kalibutan. Okay, maayong gabi po di ay mga igala sa atoang mga kuan, mga kahigalaan nato diri sa Facebook. Bisan pa atong gipadangat ang atoang kanang pagpangumusta o hinauta na sa maayong kondisyon karon atong mga kahigalaan. Unas tanan, maayong gabi kang Pastor Wendell Ayuda diha sa Esperanza Bible Baptist Church, no, diha sa Ramon Magsaysay, no, sa Buanga del Sur, no, sa Buanga del Sur. Ug usab maayong gabi ni kuan sing ani ni Nanay Maria Teresa Ichabia diha sa Cebu. Maayong gabi ini mo di anay, mahinaot ang naka-monitor ni nato usab, no. Ug usab maayong gabi sa among mga kauban diha sa kuan atong mga igsuon diha sa kining unsay tawag ani sa aluran, no. Naka-monitor gihapon sila nato sa pagkakaron. Sila si Sister Tining og si Brother Rumi, bansang mga anak sila si Jihan, si Mia. Og usab maayong gabi ipod sa among mga kauban diri gyud sa simbahan, no, diri sa Grace Baptist Church San Vicente, no, sa ato ang mga kauban diri sa church, sila si Brother June og Sister Sister Sheila iyang asawa, uban sa mga anak niya, yung mga kuan, mga bata karon nga naari sa ilang panimalay karong mga orasa, no. Maayong gabi ipod nila ni Brother Yuyong. Maayong gabi ni Brother Yuyong diya sa Purok 21. Aturbang isang adlaw mga higala, no, naarbatoy na dakpan mga higala sa kinini ang mga kapulisan diri sa kuan man to, sa obrero man siguro to, nga nadakpan mga higala nga taga diya sa Purok 21. Pertindaghana itong nakuha arabang siya po. So karong panahon na mga galang, sugod na puglihok ang kining problema na to sa droga. Kaya gahuna-huna siguro tingali ni sila nga awa na ni, wala idakop kay daog na, inanaog na pwesto si presidente, no. So muna mga iso na itong gi-congratulate sa mga to ang mga kapulisan nga padayon ng ila gihapon nga gihimo nga kining operasyon mahitungod sa mga ginadili nga druga, no. Maayong gabi usab nila ni Kapitan Alex Priti diha sa Muhon, no. Maayong gabi ninyo diha Kap, no, Alex Priti, uban sa imuhang pamilya ni Ma'am Shirley, uban sa mga anak sila si Perdy. Og maayong pong gabi po di ay sa uban pa namo mga kauban, hinakalimtan man to si Brother Boy og si Sister Liling diri sa Purok Purok 18 San Vicente gihapon. Maayong gabi inyong tanan diha. Brad Toto usab, mo ni amo ang kauban diri nga Jolly kami, basta naana og si Kuansad. Kumusta og maayong gabi karon, nagamonitor siguro pud nato karon mga isuon og dili buisi ka ito. Inaarabagid din taon toy gi atiman to mga isuon nga masakiton si Brad Dudong, uban sa iyahang kapikas kinabuhi nga atong gidala kanunay sa mga pag-ampo tungod kay dunay
diprint siya magisun siyang liver, no? So atong ampo sa Ginoo nga mag-bless gihapon siya sa mga tambal, labi na sa ato ang kining ni agi bagong gidapat karon kining gitawag og mga herbal lang yun, no? Kay sa unang mga sakit yun maisun, labi na kung idad-idara na ta, no? Mayong gabi inyong tanan mga kauban nato sa buluhaton sa Ginoo. Og sa uban pa nga di nato ma-mention, oh, mayong gabi ipo di ito sa atong mga kahigalaan. Bisan pa diri sa Facebook na manidaghan. Oh, yeah, si Ma'am si Ma'am Ina Kabalde, oh, naaman ni naka-online man ni, so basin ka monitor gid po ni nato, no? So mga igsoon, ining kagabion, ita maglangan at tutakaroon magsoon sa pag-wali sa pulong sa Diyos, kadyotar kayo sa mga oras ato pamati, no? 16 minutos naman ato ang mga igsoon nga kuan, ato ang live na to karon, atong video karon. Now, karon nga gabi mga igsoon, ang ato karong programa gidiri sa social media, ato manigiuluhanan o ayagan sa kamatuoran. Ato mga igsoon nga kuan diri nga atong ginabasi ni sa mga pamahayag sa uban. Pero sa pagkakaroon mga igsoon, magpalahita, ang ato karong buhaton mga igsoon, mao ang pag-bat-bat yun mga igsoon sa mga pulong sa Dios nga gakinahanglan nga atong masabtan, no? Oh, so di pa di iPod, no? At tao-tao din nga igsoon nga naka-online niya, warbagi po din ako nag-greet. Actually, anak ni si kong agalon sa una. O, naapod siya karon diri sa naana ni karon, tuan na ni magsuon sa Canada. Mayong gabi mo diha, kuan, Ma'am Lilibit, no? So, dito ta karon mga igsoon sa pulong sa Ginoo, no? Nga no, importante yun mga igsoon nga magawali ta, iwali na to ang kasiguruhan sa kaluwasan. Nga no, yun nga, palahit ta karon ha, di na to maghisgot at ubang mga minsay sa uban, kaya burag mag-iutang, burag siya tagsigig panaway noon ani. So, dito ta magisuon. Kita nga mga kuan, labi na kita nga mga nakahibalo sa kamaturan, mga Baptist, no? Di actually magisuon, ang kaluwasan, wa na nakabase sa relihiyon baya. Bisag unsa pa ba ngalan sa imong relihiyon, basta kay nakadawat ka ni Kristo, unya, gisunod ni mo ang saktong batakang lagda nga isuon nga diri sa bala ang kasulatan, kuan baya ka anak ba kas Ginoo, no? Actually magsuon kitang tanan nga mga tao di magita matawag nga anak sa Dios kay mo man gisulti ni Kristo gyud. Kun atong basahon mga isuon na bala ang kasulatan tungod sa atong tungod sa kalapasan sa unang tao nga gimugna sa Dios sa kalibutan nga igsuon, kitang tanan himo tang makasasala tungod sa nahimo nila ni Adan ug ni Eva magsuon pagsupak sa kamanduan sa Ginoo. Tungod di ato mga isun, kitang tanan, gitawag ta ni Ginoong Hesus Kristo sa pag-ari niya diri sa kalibutan, matod pa niya sa Juan 8:44 mga igsuon, mga anak ta si Yawa. Nahimo tang anak sa Yawa mga higala, tungod sa sala nga nahimo ni Adan ug ni Eva, pagsupak sa sugo sa Dios nga gihatag ngadto nila. Tungod anang ato maong kasalanan nga nagsumikan kang Adan ug ni Eva mga higala, namiligro gyud ang atong kalag. Kay ang Dios mga igsuon muhukuman, musilot man sa sala. So karon diritso-diritso ta, unsa may hukom sa silot nga ipakanaog sa tao mga igsuon sa diha nga ang tao mga igsuon atubang sukmanan sa Ginoo? Unsa may hukom sa silot mga igsuon nga ipatagamtam sa Dios nga tus tao? Atong tanawon mga igsuon ang pinadayag dito tas pinadayag. Kini ang atong rason nga nung ang tao gikinahanglang maluwas. Kaysa pinadayag kapitulo 14 mga igsoon versikulo 10 hangtod sa 11 nagaingon ang pulong sa Dios. Kini siya mo inom sa bino sa sa kapungot sa Dios nga gibubo nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kaligutgut. Og siya pa antuson, og sila pa antuson pinaagi sa kalayo og asupre diha sa presensya sa balaan nga mga anghel. Og diha sa presensya sa nating karnero. Versikulo 11. Og ang aso sa ilang pag-antos nagaot buhangtod sa kahangturan, og sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabi, kinsa misimba sa mapintas nga mananap, og sa iyang larawan, og bisan kinsa nga nakadawat sa marka sa iyang ngalan. Abi ninyo mga igsoon, pag istorya diri mga igsoon nga nakadawat sa marka sa iyang ngalan, ato ring isipon nga akato man ang napatikan sa number sa numero sa mapintas nga mananap mo man ato dayong diritsong pagsabot. Pero mga igsoon gikinahanglan masabtan nato
nga sa diyang kita nakadawat mga igsuon kang Kristo, dili makaplagan sa atong kinabuhi nga naatay patik. Pero kung wa pa nimo madawat si Kristo nga imong Ginoo manduluwas, ang patik sa mapintas nga mananap naa na gina sa imong agtang. Actually mga igsuon, dunay gitawag og duha ka paagi nga ang tao dunay patik sa iyang agtang ug sa iyang tuong kamot. Kay kini mga igsuon naghulagway maguni sa gitawag og tribulation, great tribulation, tribulation after sa rapture. So diha nga ang Ginoo mubalik sa kalibutan ug iyang silutan na yun ang kalibutan. Mao ni gihisgutan dire. Pero mga igsuon, karuho na to nga kun ang usa ka tawo wala gani siya makadawat kang Kristo nga iyang Ginoo ug iyang manuluwas, sa tinuod mga igsuon ana sa patik sa yawa. Unsa may patik sa yawa sa iyang kinabuhi, kanang anak siya sa yawa. Kay kung wa nato madawat si Kristo higala nga atong personal nga manuluwas ug Ginoo, gitawag tag anak sa yawa. Naatay patik mga isuon sa atong agtang. Mga bitaw na nga yawan on kay taghuna-huna, yawan on kay ta sa wa pa nato madawat mga isuon ang kahibalo sa kaluwasan. Unsa may naa sa atong huna-huna, kwarta pirmi. No. Bahandi kanunay magsuon mo nang uban mangawat, manulis, mupatay. Tungod mga igsuon kay ang naa sa utok mga sa tao mga igsuon, mao ang paghigugma sa salapi. Mao ang paghigugma mga igsuon sa kadautan. Mao na nga gitawag og patik sa mapintas mananap. Kay kita mga igsuon mananapon man gitawag sa labutan sa panahon nga wa nato madawat si Kristo nga atong Ginoo manluluwas, mananapon kita og batasan. Liwat kita siyawa mga igsuon. Mao na ingon sa Bible nga liwat kita siyawa. Mao na ingon ang balaang kasulatan, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Mao ni gisulti sa balaang kasulatan. Karon kun ang usa ka tawo maigsoon mamatay siya nga wa niya madawat si Kristo Hesus, unsa may kapadulngan niya? Ingon sa atong nabasa diri maigsoon sa bersikulo 10, no? Pinadiag kapitulo 14 bersikulo 10 matud pa niya, kini siya mo inom sa bino nga sa kapungot sa Dios nga gibubo nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kaligutgot. Og sila pagapaantoson pinaagi sa kalayo og asupri diha sa presensya sa balaan nga mga anghel og diha sa presensya sa nating karniro. Buti pasabot mga igsuon na ay silot, na ay umaabot mga igsuon nga kasakit og pagantos, makalilisang nga kasakit og pagantos sa usa ka tawo mga igsuon nga wa makadawat mga igsuon sa kapasayloan sa Ginoo. Maimpirno kanang gitawag mahitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. No? Mo na yang gipasabot. Tanawa mga igsuon, unsay gisulti sa bersikulo 11. Ug ang aso sa ilang pagantos nagaot buhang tud sa kahangturan, ug sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabii. Abi ninyo may superti kun imong imaginon, kun imong pamalandungan pag-ayo. Dili sayon. Tungod kay ikaw matud pa adlaw ug gabii magaantos ka sa kainit sa linaw nga kalayo, sa kainit sa linaw nga kalayo ug asupri ang gipahayag sa Dios. Mo ni padulngan sa tawo nga igsuon nga anak sa yawa. Karon kay kitang tanan mga igsuon tungod sa sala ni Adan ug ni Eva, anak man ta sa yawa, padulong kita mga igsuon sa linaw nga kalayo ug asupri. Magpasalamat lang ta mga igsuon nga ang Dios na higugma gihapon nato. Ug mao na nga 2000 ka tuig ang milabay na tawo si Kristo sa kalibutan ug dito sa krus nagdupa siya sa krus aron ikaw ug ako nga anak sa yawa nga umadtoay ang impierno, dili ta maigsoon mutambog nga tus linaw nga kalayo ug ang paagi ana maigsoon maura gyud nga atong dawaton si Kristo nga atong manuluwas ug Ginoo. Kaysa diha nga ato siyang dawaton maigsoon nga atong manuluwas ug Ginoo, nag-ingon diri maigsoon ang balaang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 1, no? Juan kapitulo 1 bersikulo 12 matud pa sa atong mabasa dinhi mga igsuon. Apan ingon sa kadaghanan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Buti pasabot mga igsuon, kita sa atong pagkahimugso ni kalibutana, gikatakda ng daan maigsuon nga padulong tag impierno tungod kay kita anak man sa yawa. Pero sa diyan nga atong nadunggan ang may balita mga igsuon nga si Kristo mao ang lukat og bayad sa atong kasalanan. O gidawat na to si Kristo, ingon ang pulong sa Dios, gihimo ka nga anak sa Dios, gitagaan ka sa Dios o katungod nga mahimo kang anak sa Dios. Buti pasabot nga naagaw ka gikan sa kamot sa yawa, ug ang nag-agaw nimo mao ang kamot sa Dios, mao ang kamot ni Kristo Hesus. Muna nga diha mga igsuon sa diyang dawato na nato si Kristo nga atong Ginoo manuluwas, diha sa Juan kapitulo 10
versikulo 27, ingon diri dayo magigsuon si Kristo. Ang akong mga karniro, kanang pulong magsuon ang akong mga karniro, muna ang mga taong midawat niya. Matod pa niya, oh. Ang akong mga karniro, naminaw sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako. Ug ako nagahatag ngadto kanila, ug kinabuhing dayon, ug sila dili nagayod ma malaglag, ug walay tao nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Buti pasabot, naa na ta sa kamot ni Kristo Jesus. Versikulo 29. Ang akong amahan nga nagahatag kanilang anhi kanako, dako kay sa tanan, ug walay tao nga makaagaw kanila, makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Buti pasabot mga isuon, sa diyang atong gidawat si Kristo Jesus, ang kamot ni Kristo ug ang kamot sa amahan managsama nga naghatag kanato maigsuon og kasiguruhan sa kaluwasan, nga ang kahulugan sa kaluwasan mga gala dili na tamaadto pa dito sa nagadilaab nga linaw nga kalayo ug asupre. Mo na nga niingon sa Juan 10:30, tanawa unsa giingon Juan 10:30, ako ug ang amahan usara, asa man sila nagakausa sa paghatag natong kasiguruhan nga kita maigsuon makalingkawas gyud sa umaabot nga silot sa kalayo sa impierno, sa kalayo sa linaw nga kalayo ug asupre maigsuon makalingkawas ta, pinaagi ra gyud maigsuon sa atong pagdawat kang Ginoong Hesukristo nga atong bugtong personal nga manuluwas ug Ginoo, nganuman nahimo na makang anak sa Dios. Ug ang mga anak sa Dios maigsuon gigunitan ang ilang kasiguruhan sa kaluwasan pinaagi sa kamot sa manuluwas ug sa kamot mga igsuon sa Dios nga amahan nga nagpadala ni Kristo sa kalibutan aron bitayon sa krus para sa imuhang ug sa akong kalapasan. Mo na mga igsuon nga sa diha nga kita maigsuon nakadawat na ni Kristo, unsa may pasalig ni Kristo dili lamang sa mga apostolis kundi dili sa tanan nga midawat ug mituo kaniya. Unsa giingon niya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3 mga igsuon, matod pa ni Kristo, ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing, nagatuo kamo sa Dios ug tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga mga mansyon, kun dili pa kini tinuod ako nagasulti unta kaninyo. Ako muadto aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Ug kun ako muadto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, ako muanhi pag-usab ug mudawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. So unsa gisulti maigsuon sa bala ang kasulatan ni Kristo sa diyang ikaw nakadawat niya? Ang iyang saad maigsuon nga muadto siya sa amahan. Ug ang iyang paagi sa pag-adto sa amahan maigsuon mao tong hikayab siya human sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagsaad siya maigsuon nga mubalik sa dili madugay, ug ang iyang pagbalik maigsuon mao ang pagsakgaw, ang pagkuha kanato aron mga igsuon pagadalon siyang gianda mga igsuon nga mansyon nga bulawan dito sa gingharian sa amahan. Muna mga igsuon nga ikaw ug ako nga nakadawat kang Kristo Jesus, makalikay gyud ta, dili ta maadto sa impierno. Nganuman kay naghimo ni pasalig mga igsuon mao man si Kristo nga nanaog gikan sa langit ug gibitay sa cross, unya namatay ug gilubong ug nabanhaw pag-usab ug mikaya paingon sa langit ug nakakita niini ang 12 ka mga apostolis nga si Jesus nagsaad nga mubalik siya sa samang kahimtang siyang pagsaka ug sa iyang pagganaog pagkuha sa mga tinubos. Kita maigsuon iyang dalon ang tanang nakadawat niya, dalon niya ngadto sa iyang gingharian aron papuyon siyang giandam nga mansyon nga bulawan. So unsay paagi maigsuon ang gitudlo sa bala ang kasulatan? Imo ra gyung dawaton si Kristo nga imong Ginoog manuluwas. Kay kung dili nimo madawat si Kristo nga imong Ginoog manuluwas, mupadulong gyud ka maigsuon niining gisulti sa bala ang kasulatan, pinadayag kapitulo 14 bersikulo 10 o bersikulo 11. Nganong mupadulong man ka dito? Nganong maimpirno man ka? Kaysa diha maigsuon nga ang tao dili day mudawat kang Kristo nga imong Ginoog manuluwas, sa diha nga mamatay ang tao. O sa panahon mga isuon sa pagbalik sa Ginoo, nag-ingon ang pinadayag kapitulo 20 versikulo 15, o si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga naisulat sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ang pangutana karon dili mga isuon, sa may paagi aron ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi? Mga isuon, ato ra gyud dawaton si Kristo nga atong manuluwas o Ginoo.
Kun ato nang buhaton mga igsuon, unsay gisulti mga igsuon ni Kristo ngadto sa mga tinun-an nga midawat ngadto kaniya, nga mituo kaniya, nga misunod kaniya ug nanghalagad kauban niya samtang diri pa sa kalibutan. Lucas kapitulo 10 mga igsuon, unsay gisulti diri atong basahon. Lucas kapitulo 10 bersikulo 20, no? Matod pa niya diri, bisan pa nini ayaw pagkalipay nga ang mga espiritu na ilalom nga naka ninyo, apan hinuon pagkalipay tungod kay ang inyong mga ngalan na sulat sa langit. Oh, gingnan niya mga tinunan, kaya mga tinunan mga isuon, yung gipadala, nga, gipadala niya mga isuon nga to sa mga katawhan, o giingnan niya nga, magwali mo mahitungod sa gingharian, o niya ayuhon ninyo ang mga nagmasakiton, o hinginlan ninyo ang mga daotan ng espiritu. So naitabo mga isuon, ang mga tinunan, human sa ilahang pagtuman sa kamanduan na giyatag sa ginunilin, balik silang malipayon o nag-report nga, Ginoo, ang mga daotan ng espiritu mipatuo sa among pagbadlong ang mga masakito na ulian sa ilang mga sakit nangalipay ang matinunan. Pero ingon si Kristo ay mo pagkalipay nga ang mga espiritu mipatuo ninyo pagkalipay hinoon kamo kaya ang inyong ngalan na sulat dito sa langit. Unsay paagi magisuon day ang atong ngalan masulat dito sa langit? Dawaton gyud nato si Kristo nga atong manuluwas og atong Ginoo. Kay nag-ingon ang balaang kasulatan magisuon sa diha nga kita mudawat kang Kristo nga atong manuluwas o Ginoo ang ato yung ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Tanaw na ito maigsoon sa Pilipos. No? Dito takarong maigsoon sa Pilipos. Unsa may pruiba na pastor nga tinuod na. No? Maigsoon sa kinini ang Pilipos kapitulo kining dito sa kung ano Pilipos kapitulo 4. Matod pa magsukod kog basa mga igsuon diri sa bersikulo 1. Iyon siya diri busa akong mga igsuon nga minahal nga hinigugma o gika mingawan akong kalipay o kuruna sa ingon ni ini barog nga malig-on diha sa Ginoo akong minahal nga mga hinigugma. Giyang mo ni ang sulti mga igsuon. Gisulti ni Apostol Pablo ini tungura, usa ni kasulat niya nga gipadala niya magsuon ngadto sa mga magtutuo dito sa kining ni ang Pilipos. Kay ini tungura si Apostol Pablo na priso na dito sa Roma. Mo na nga kini ang gisulat diri magsuon, iya ni gipadala pinaagi sa iyang sulugoon magsuon nga miadto niya dito sa Roma og pagbalik niya dito sa Pilipos, nagdala siya ng sulat og ang mensahe niya para sa mga Kristohanon sa Pilipos. Matod pa sa bersikulo 2, ako nagahangyo ni Iudia o nagahangyo kang Sintike nga sila maanaa sa sama nga huna-huna diha sa Ginoo. O ako nagahangyo usab kanimo tinuod nga kauban sa yugo. Tabangi kadtong mga babae nga naghago uban kanako diha sa maayong balita uban ni Clemente usab o sa uban nga lain nako nga mga isig ka mamumuo. Kang kinsa ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. So kinsa maning mga tao nga ang ilang ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi, matod pa ni Pablo kadto mga igsuon pipila ka mga lumulupyo dito mga igsuon sa dapit sa Pilipos nga kini sila magsuon si Iudia o si Sintike, giawhag ni mga igsuon ni Apostol Pablo nga maghiusa sa huna-huna nganuman kay kini dayon duha mga igsuon nagpangabudlay ni sila kauban ni Pablo, mituo sila sa Ginoo, midawat sila sa Ginoo, pero naan ni sila mga taras o kinaiya nga dili usay magkaiusa. Muna nga ingon si Apostol Pablo, ako nagahangyo kang Iudia o nagahangyo kang Sintike nga sila maanaa sa sama nga panghuna-huna diha sa Ginoo. So magkauyon sila diha sa Ginoo. Unya iyang giinan ang iyang kauban mga igsuon pod katong iya gitawag og gitrini niya nga magpastor dito sa Pilipos. Ingon pa niya, ug ako nagahangyo usab kanimo tinuod nga kauban sa yugo, tabangi kadtong mga babae nga naghago uban kanako diha sa maayong balita. So kini mga igsuon iyang gihangyo ang iyang kuan nga kauban sa buhat nga nahabilin dito sa Pilipos nga iyang tudluan, iyang atimanon, iyang iya bitaw magsuon nga matutuon sa pulong sa Ginoo ang mga Kristohanon dito. Kay kung imong sabton dili pa kay ni sila matured magsuon sa pagtuo,
Napa ni panahon sa nga di sila magkauyon, pero giprob mga igsoon o giklaro ni Apostol Pablo nga kini sila mga igsoon tungod sa ilang pagtuo ug pagdawat kang Kristo ingon diri kinsang mga ngalan na sulat na sa libros kinabuhi. Pangutana, unsa may paagi di ay nga ang atong ngalan masulat sa libros kinabuhi? Ator kayong dawaton si Kristo nga atong manuluwas o Ginoo mga igsoon. Kaysa diyang atong gidawat si Kristo nga atong manuluwas o Ginoo, unsa mga igsoon, ingon diri sa Pilipos Kapitulo 3, Versikulo 20, kay ang atong pagkalumulupyo ato sa langit, gikan sa maunga dapit usab, kita nagapaabot sa manuluwas ang Ginoong Hesukristo. So mo ni mga igsoon, bisag naapata diri karon sa kalibutan, pero muabot unya ang usa ka panahon nga gikatagal sa Ginoo, kita mga igsoon muadto gyud sa gingharian sa Dios langit. Nganuman, ingon ang pulong sa Dios lumulupyo na ta dito. Mo na mga igsoon. So ang importante gyud nga atong madawat si Kristo nga atong manuluwas. Tingali mo kang unya kay makasasala man ta. May isun sa diyang gidawat na to si Kristo nga atong manuluwas o Ginoo. Unsa gisulti mga isuon sa balaang pulong sa Diyos. Roma Kapitulo 4, Versikulo 7 o 8. Unsa giingon? Bulahan sila kang kinsang mga kadautan gipasaylo na o kang kinsang mga sala gitabuna na. Bulahan ang tao sa kang kinsa ang Ginoo dili na muisik sa sala. Dili na kasadaan sa diya mga isuon gidawat ni mo si Kristo. Dili na kaisipon nga dautan ang tanantong makalapasan gitabunan gipapas o gikalimtan sa Dios mo na hinungdan nga may mo kang lumulupyo sa langit nganuman kaysa diyang gidawat nimo si Kristo gihinluan ka sa tanan nimo kalapasan ug ang imo ngalan gisulat sa libros kinabuhi ug dito maigsoon sa gingharian sa Dios kita aduna nay mansyon nga bulawan na diri sa kalibutan kinsa may masulti nimo nga nagbaton og kini mansyon nga bulawan no mo na mga Kristohanon nga kita sa diyang atong gidawat si Kristo nga atong manuluwas og Ginoo kita musimba gitas Ginoo, mga lagar gitas Ginoo. Ngano man? Dili tayo ngon nga musimba sa Ginoo tungod kay kanang naang aron maluwas. Musimba ta sa Ginoo mga igsuon kay atong katungdanan nga mga nakadawat sa kaluwasan mao ang paghimaya o pagdayeg sa Ginoo tungod kay duna na tay mansyon nga bulawan sa langit, no? Mao gina mga igsuon. Okay, so mamati sa tamang higala o usa ka na pod ka kining ni ang nindot nga mensahe sa awit atong patalinghugan mga igsoon. Ipakita mo kung unsa'y tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayod. Dili maayo ang magluya-luya kay ang panahon kadul na. Dugay mo to nga kay gikalimtan ang Ginoo. Ipakita mo kung unsa'y tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayod. Dili maayo ang magluya-luya panahon hadol na. Kung sa trabaho mapik alisto, magluya na kong Domingo. Punta na hapon wala na ang pagsimba mo mitya-mitya. Ipakita mo kung unsa'y tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayod.
Facebook. Walay kapuslanan ang pagsimba. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya kay ang panahon hadol na. Kung sa gabiin dili makapray, kay gipalabi ang TV. Sa buntag dugay makamata, kay nabilar sa salida. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang maluya-luya kay ang panahon hadol na. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya kay ang panahon hadol na. Kay ang panahon hadol na. Igsoon ang panahon hadol na, no, dili na magyud madugay ning ato ang kuan magigsoon. Natan-aw nato nga ang mga tilimadon, ang mga sinyalis magigsoon sa pagbalik sa Ginoo, dili na gyud na matawag nato magigsoon nga kanang kuan ba kana bang dugay pa ang Dios mobalik. Kay ang mga tilimadon nagakahitabo na gyud sa ato mga kapanahonan karon, no. So kining mga sakit ug mga balatian, no, kini mga igsoon, maoni siya ang gitawag mga katumanan sa gipanagna sa Dios nga dili na gyud madugay mga igsoon si Kristo mobalik, no. Ang unang mahitabo mga igsoon maoni sa diha mga igsoon nga kini gikatakda sa Dios nga pagbalik, no. Ang mahitabo ni ana mao gitawag pagsakgaw sa mga luwas, mga taong nakadawat sa kaluwasan, mga taong nga midawat kang Kristo, sakgaw na sa rapture. Human ana magsuon mo na dayon ang pag kinigitawag magsuon ug ang pagpenetrate magsuon, pag implementar ni kuan ni Antikristo sa iyang gahom. Mo na nang magpinatikay nag 666, no. Ug human mga isuon na ang kalibutan ma kuan na ma malikom lagi ang tanan ni Satanas, no, ni Antikristo. Ang sunod nga mahitabo magsun mao ang gitawag og battle of Armageddon, no. Itik over ni Kristo ang kalibutan. Unya sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan, pildihon niya ang panggamhanan sa kalibutan, ang pamunuan sa kalibutan mahimo nang maanaa sa kamot sa atong manuluwas nga si Kristo. Ug kita mga igsuon nga nakadawat sa kaluwasan, pagabanhaon sa Ginoo, hatagan ta niya mga isuon o kahigayunan nga maghari ta dinis kalibutan sulod sa usa ka libo ka tuig, no. Paghuman sa usa ka libo ka tuig mga igsuon, mahitabo na pod ang gitawag og revolusyon. Si Satanas nga tuwa gibilanggo sa butong lispit mugawas siya, ug unya na pod mga igsuon iya na pong ilaron ang mga kani kitaw og mga kaliwat bitaw mga igsuon sa mga tao nga nahibilin bitaw atong gubat sa Armageddon. O muna nga gitawag og judgment og kani kitawag mga igsuon gitawag og white throne judgment,
no? Nga ang mga tao ni anang tungura nga wa makaangkos kaluwasan nga nangamatay na kay wa masila ni anang tungura banhaon sila unya dayon mga isun itsa nga tuslinaw nga kalayo ug kana magisuon mao na ang gitawag og katapusan sa istorya sa kalibutan. Mo na ang ingon dayon ang Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 nga dunay usa ka bag-ong kalibut langit ug bag-ong kalibutan nga dito mga isun magpuyo ang sa walay katapusan ang mga nakadawat sa kaluwasan. Muna nga karon mao ni ang panahon mga isun nga makapangandam ta kay ang pagsira mga isuon sa kaluwasan sa grasya na ay duha ka kwan hitabo. Una, kung ang tao mga isuon mamatay nga wa niya madawat ang kaluwasan, sira ang kaluwasan. Wa na'y kaluwasan higala nga maangkon sa usa ka tao human sa kamatayon ining lawasa. No? Muna, ang ikaduhang mga isuon, dili na makadawat pas kaluwasan ang tao mga isuon nga naapsan sa pagbalik sa Ginoo nga wala makadawat ni Kristo. Sa diyang sakgaw ni Kristo ang mga tinubos niya, dili na na mag-isuon kaluwasan sa grasya. Wa na kaluwasan sa grasya na. Tapos na ang istorya sa grasya. Muna nga ang mga tao mag-isuon nga nakadawat sa kaluwasan sa panahon sa grasya, sakgaon sa Diyos padulong sa langit, unya, niining kalibutan na wala na nang gitawag kaluwasan sa grasya. Putol na mag-isuon ang kuan, ang kaluwasan sa grasya. Pangutana, doon na pa ba'y maluwas? Ang tubag mag-isuon, doon na paghihapoy maluwas, pero pinaagi sa pagpakamatay, no? Pagpakamatay maigsuon sa paglaban sa kamatuoran. Kay ni anang tungura ingnon ka ni Satanas, kung magpapatig kag 666, dili ka mamatay, mabuhi ka, makapangnegosyo ka, makapamaligya ka, makapaningabuhi ka, basta na akay patik nga 666. Pero kung di ka magpapatik, di ka kapalit, di ka kapamaligya og mga igsuon, hidakpan ka, patyon gug ka, pinaagis pagputol sa liog. Muna papiliyon man ka, unsa may buhaton, magpapatik ka o magpaputol ka sa liog. So kung mayon ka nga, magpapatik na lang ko, ingon ang kasulatan, ang natanan nga nakadawat sa patik, sa mapintas nga mananap, wa na gyoy higayong paskaluwasan, siguradong impirno na gyon. Muna nga karong maison ang panahon sa grasya, maunuro ng panahon, nga dili nato usik-usikan. Kaya wa ta kahibalo, kung kanus arataman kining panahon sa grasya nga ang kaluwasan gitanyag sa tumang kasayon. Mga higala, wa naman tay panahon kining inyong ubos nga sulugoon Pastor Elizar Iramis magapanamilit og moingon hangtod sa sunod nga higayon kita mga igsoon maga uban-uban na santa sa sunod na sab nga kabuntagon sa sunod nga kagabhion. Pero sa atong pagtapos mga igsoon ato ning sirad-an pinaagi sa mga pagampo. Magampo ta. Amahan na mga langit nun, salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Tuguti nga ang mga tao, Lord God, nga nagapatalinghog sa imong mensahe, makaangkon gid Ginoo sa kahigayunan sa kaluwasan niining panahon sa grasya. Panalangin ni Ginoo ilikay sa bisan unsang matang sa katalagman, sa bisan unsang nga kadaot. Ini kagabion sa among pagpangatulog Ginoo, ihatag kanamo ang malinawon nga pagpahulay. Dalay gun ka o Dios nga among manluluwas, ang tanan lungog himaya, among ibalik nga kanimo. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo manuluwas o Ginoo. Amen o amen. Mga higala, maayong gabi kanatong tanan. Sa manulundang panon, kulahan ng makamit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit kay mamakwit naman
sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa impyerno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. Uy, Zon, ikaw akong nasigur na pag-alagad magpadayon. Arunun niya imo maangkon ang ulawan nga purong-puro. Alaot katong mga pamilya sa pagtuwa makahiusa. Asawa raon niya'y malalim, ugang bana.